Pagkaanindot gayod sa kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo. Kung musaka ka niini nga bahin sa bukid, ug magalantaw ka niini nga kabuhatan sa Ginoo, makasulti gayod ikaw ug makaingon ikaw sa imong kaugalingon na pagkamaayo gyud sa Ginoo, pagka-perfect sa iyahang gibuhat. Kini gibuhat sa Ginoo tungod ug alang lang gayod sa kaayuhan sa tao. Kini iyang gihimo dili aron atoa nga binuangan, dauton o usikan kini nga kinaiyahan. Tungod kay kini gibuhat sa Ginoo nga aduna gayoy dako nga katuyuan alang kanato na mga tao. Ang katuyuan sa Ginoo niini nga kinaiyahan mao nga ikaw matabangan niya nga mahatagan og kapahulayan diha sa imong ka-stress sa mga problema, mga pagsulay ug uban pa nga nakapahatag kanimo og ka-stress sa kinabuhi. Pinaagi sa paglantaw niini nga kaanyag nga kinaiyahan nga gibuhat sa Ginoo. Sigurado gayod na ikaw ma-relax diha sa imong nahuna, diha sa imong kasing-kasing o sa makadiyot imuhang mahikalimtan ang mga butang nga nakahatag kanimo ug ka-stress kakapoy diha sa imuhang kinabuhi. Nga diin ikaw makamuni-muni diha sa imong kaugalingon ug unsa gayod kaayo ang Ginoo ug unsa gayod sa kamaayo diha kanimo pinaagi sa paglantaw niining maanyag maanindot nga kinaiyahan. Kasagaran nga pangpawala sa ato ang stress o kakapoy nga atong nakuha diha sa ato ang grabe nga pagpanarbaho o nakuha nato sa adlaw-adlaw natong ginabuhat o ginahunahuna nga mihatag kanato o gilabihan gayud kakapoy nga diin miingon kita sa atong kaugalingon na gusto kong moadto sa mga dapit nga adunay nindot nga mga talan-awon aron makapahulay kadali gikan sa hilabihan kagrabe nga pagpanarbaho. Og sagad sa mga maanindot na mga talan-awon nga atong ginaadto mao ang mga kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo nga hilabihan gayud kaanyag ug kaanindot na pagalantawon. Kung ikaw taga Davao Region, anaa ba ikaw mahimutang sa Davao Occidental, Davao de Oro, Davao del Sur, Davao Oriental, Davao del Norte o sa silingang dapit dinhi sa Davao Region, ilabi na kung taga Davao City ka, dili na nimo kinahanglan moadto pa sa lain-lain na mga dapit o mulangyaw pa sa lain na mga dapit aron lamang makakita og mga maanindot na mga talan-awon nga mao ang mga kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo. Tungod kay dinhi mismo sa Davao City ania mahimutang ang usa ka anindot na talan-awon o nindot na kinaiyahan nga tingali wala pa nimo makita o masuruyan nga mao ang Sonnenberg Mountain View nga ania mahimutang sa Sitio Cruising S, Marilog District, Davao City. Diri sa ilahang Mountain View makita nimo nga aduna sila'y coffee shop o mga lain-lain na mga pagkaon ilabi na gyud kakanin nga diin pwede ka maka-order og makakaon og makakape, maka-snacks samtang galantaw ka sa maanindot nga kinaiyahan. Aduna sila'y mga table nga gipahimutang diha sa ilahang garden nga diin pwede ka nga diha mulingkod mga pi samtang magalantaw sa imuhang palibot. Dinhiya sa ilahang Mountain View makita nimo ang ilahang nindot na kinaiyahan. Dinhi makita nimo ang Sea of Clouds na sagad ato ang ginahandom nga makita, ginatinguha na makita kay nagtuo kita
nga kini usa ka anindot na talan-awon nga diin maka-relax ka nato. Ang Sea of Clouds sagad kini nga makita nato sa sayo sa kabuntagon. So kung buot ikaw nga mulantaw sa Sea of Clouds, mas maayo nga ikaw musaka dinhiya nga dapit sa sayo sa kabuntagon aron makita nimo ang Sea of Clouds dungan sa pagsaka sa adlaw. Gawas sa sunrise nga imong makita og kaanindot sa Sea of Clouds, dinhi usab makita nimo ang nagkanilain na mga matang sa mga kabulakan. Og dinhi usab makita nimo nga aduna sila'y fish pond nga diin makita nimo ang ilahang daghan usab na mga klase na mga isda nga naa sa ilahang fish pond na diin makadugang sa karelax sa atoang panghunahuna. Kung muanhi ka dinhiya nga dapit makarelax gayud ikaw. Mupalit ka og mainom og makaon og mulingkod ka diha sa ilang mga lamisa nga anaa may mutang sa ilang garden og magalantaw ka sa kaanindot sa kinaiyahan diha sa ilahang palibot. Labi na gyud kung magalantaw ka diha sa kanindot sa Sea of Clouds nga klaro kaayo nga makita sa imong mga mata samtang ania ikaw dinhiya sa Sonnenberg Mountain View. Uban sa akong pamilya kami ni Suroy ani nga dapit kay buot kami nga mo relax kadali ug makakita o mulantaw sa anindot na kinaiyahan nga gihimo sa atoang Ginoo. Samtang ania kami dinhiya nga dapit, nalingaw ako og video sa palibot niini nga mountain view. Nalingaw ako og lantaw sa Sea of Clouds nga hilabihan gayud kaaniyag og kaanindot nga lantawon samtang ania ka dinhiya sa ilahang mountain view. Nalingaw usab ako og lantaw niining usa ka ilado nga buntod dinhiya sa Marilog District nga mao ang Mundo Hill nga ania mahimutang sa tunga-tunga sa Bukidnon o sa Davao City nga gitawag Buda. Nalingaw sa makuglantaw sa ilahang mga isda nga naha sa ilahang fish pond o sa mga bulak nga niya sa ilahang garden na hilabihan usab kaaniyag nga makadugang sa ilahang mga nindot na mga talan-awon dinhi nga dapit. Dinhiya sa Sonnenberg Mountain View, malingaw gayud ikaw kung ang imong gusto mao lamang ang paglantaw o pagtan-aw sa mga nindot na mga talan-awon o pagtan-aw sa mga maanindot na kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo. Busa kung ikaw ikapoy sa imuhang trabaho o buot ikaw nga mo relax, pwede ikaw nga musaka dinhiya niini nga dapit sa Sonnenberg Mountain View aron man lang sa makadiyot o sa makadali nga higayon mahikalimot ikaw sa kakapoy sa imuhang niunahuna o kakapoy sa imong nahuna o kakapoy sa imuhang lawas gumikan sa pagpanarbaho. Dinhi sa Sonnenberg aduna sila lain-lain na mga pamaagi sa ilahang entrance fee. Kung buot ikaw nga musuroy lamang o mulantaw sa ilahang nindot na kinaiyahan, pwede lang nga maulang ang imong bayaran. Apan kung buot nimo nga ikaw magkapi-kapi, magkaon o ilahang kakanin nga ni Adria nga mao ang suman, puto, 80 o uban pa samtang nagalantaw sa mga maanindot na mga talan-awon o sa kaanindot sa kinaiyahan nga gihimo sa Ginoo,
pwede ra usab nga mukuha ikaw og package may kalabutan niini. Apan kung buot usab ikaw na mamahaw, mukaon og mga medyo heavy na mga pagkaon para masudlan ng imong tiyan, samtang nagalantaw sa kaanindot o kaanyag sa kinaiyahan na gihimo sa Ginoo, pwede ra usab kaayo. So aduna sila lahi na mga pamaagi sa ilang entrance fee o lahi usab nga mga bayronon. Pero sigurado na kaya ra nimo kini ang ilahang entrance fee diri ma-package man o dili, abot kaya ra kaayo o sulit kaayo siya na imuhang bayaran kung ania nakadria o makita na nimo ang kaanindot sa kinaiyahan, kaanindot sa gihimo sa Ginoo dinhi usab na lapit. So kung ikaw taga Davao Region, taga Davao City, ayaw na adto sa lain-lain nga dapit, kung ang imo man lang gipangita kay susama niini tungod kay aduna kita mismo dinhi sa Davao City nga niya mahimutang sa Marilog District na ilabihan kaanindot nga dapit, ilabihan kaanindot na mountain view na diin makarelax gayud ikaw kay gawas nga nindot ang mga talan-awon dinhi bugnaw usab dinhi nga dapit. Diin kung sayo sa kabuntagon mabati gayud nimo ang kabugnaw nasukwahi sa kainit dito sa syudad. Labi na gyud karon nga mga panahona nga ilalom kita sa kining ginatawag El Nino nga diin buot gayud nato nga maka-feel kita og kabugnaw, normal, natural na kabugnaw, og dinhi nga dapit masinati nimo ang natural nga kabugnaw taliwala man sa El Nino sa ilabihan kainit nga atong nasinatian dinhi sa Davao Region o sa tibuok nasod sa Pilipinas. So kung ikaw buot nga musuroy, suroy na dinhi sa atoa mismong kaugalingon nga mga talan-awon dinhi sa syudad sa Davao City. Kini sakop pagayod kini sa Davao City, although naa kini sa bukid nga bahin, apan kini usa ka dapit nga nahisakop pagayod sa Davao City. So ayaw na paglangan, laag na dinhi nga dapit og lantawa, tan-awa ang kinaiyahan na hilabihan gayud kanindot na gihimo sa Ginoo. So hantod lang dinhi taman ang ako ang pagyawit-yawit kay aron makapa-minsar pa mo sa inyong kaugalingon ug makahuna-huna nga mulaag dinhi nga dapit. So salamat kaayo sa inyong pagpaminaw sa akong mga yawit dinhi sa atoang video. Ug unta inyoha nga padayon nga suportahan ang atong video bisan og dili drone ang atong gigamit sa pag-capture niini na mga videos o niini na mga nindot na mga talan-awon. Daghan kaayon salamat sa inyong paglantaw ug sa inyong suporta ug manghinaot ko nga padayon gihapon kamo nga magasuporta sa ato ang mga videos. Daghang salamat o God bless sa tanan.